Usahay magkatawata ang papahawao ni Kristo, mga yawa, inigingong Kristo, pahawa, motuman dayon. Karon hangin og balod, giing ng Kristo hunong sa dayon. Pero ang tao ingnon diri lingkod, di gyud motuman. Magtuman gyud. Perting hago na ng ato mga asirits diha og asa mo palingkuron, mangita gyud ka og galingong lingkuranan. Kinsa may mas buotan, ang tao o ang yawa? Ha? Kinsa may dunay buot, ang balod o ang hangin o tao? Yang ano ang tao di man makasabot og sultihan. Pero ang balod o ang hangin mopatuo man. Ang yawa gani nga yawa na gyud mopatuo mas Ginoo. Pero kitang mga tao usahay pagkakusuga gyud mo supak-supak. Ngano man tungod kay wa gyud tay kasing-kasing nga mapasalamaton. Mauna diri sa atong responsoryo, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma way katapusan. Matud pas mga theologians o mga philosophers, everything in the world was created by God out of love. O di nato inong is created by God out of love. Kanang katapusang gamay nga representative sa kinabuhi ng atong nailhan ana, cells in the body, kanang single cell. Ang sama na, buhi, gihigugma nas Ginoo. Nya, unsa may gibuhat sa tao, imnan og pills, imnan og chemicals aron mga matay ang cells. Mo na itong gibuhat. Ang Ginoo mo isigig buhat out of love, sige sa tagpatay sa binuhat sa Ginoo. Kanang kilay, unsa mo na, hinimo na sa Ginoo. Hinimo, kis-kison sa tao, ilisag badlis. Kanang color sa buhok, pagbuot na sa Ginoo, dili. Kusga. Unsay dili? Color sa buhok, pagbuot na sa Ginoo, kitay magbuot-buot og color kay di na taganahan. Og mao na hinungdan, dali kitang maratol. Ngano man, kay ang pagsupak sa kabubutos Ginoo usa ka sala. Ug dagko nga kabubuton atong supakon, dako sad na nga sala. Nya kada sala maghatag nato og kabalaka, maghatag nato og tension or stress. Kinsa may tag-iya sa sala? Kinsa? Uy. Ang yawa. Og ngano man nga ang yawa, iya man yung ihatag nato ang sala, ipamugos pa man gani usahay. Bisag dinhi sa simbahan, muanhi gyud ang mga makasasala sama anang mga masinupakon na di gyud mosunod og asa palingkuron sa asirit. Nganong munganhim sana sila? Aron gyud matakdan og sala ang uban nga wapay sa nagtuod mo kang pari, wa ka sa pagsuod. Pagtanaw pa lang nako nga naay daghang kakatag-katag og lingkod, wa na nakasa nako. Yan nasa ding mga badlungon ay. Nanimba na sa ning mga yawanon ay. Ana. Kay yawa magi masinupakon kayo. Gilingi ay mong tupad ina mosunod gyud ka sa patakaran dinhi simbahan. Mosunod ka? Oy, gikan dias gawas kanang ato in taon diha mga pimag, mo report na nako usahay, pader, ubay-ubay gid mirog nadawat da, nako sa inyong nadawat, kasabaan sa mga mo parking diha. Kay dili musugot or wa kauyon unsaon sila pagpaparking. Munas ginhawang tabang sa ato diha mga pimag, uwan og init, sige taon silag sinyas na agyoy mga masinupakon. Nya inigabot sa dinhi sulod, singhagan sad ang kana taong ato mga buotan ra ba na panagsara na magbinuang ang mga asirit, no?
Singhagan sad, buot ka kari ko lingkod. Og dili man sultihan, sulingahan sa naong. Sir, ari lang tayo. Ana, nga lingkod dayon, asa magbuot. Mga igsoon, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, o diri sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo, ako maoy nagkontrol sa tanan. Ang dagat dili mo sanap nga resyuta kay gibutangan akong utlanan. Ako maoy mag-set og parameters. Dili kita. Mao na ang gitudlo ni Hesus nato, ang pagampo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kitang tanan pulos ta way kapuslanan kunwa ang Ginoo. Lumalabay tang tanan, patyunon tang tanan. Maubita mga apostoles, kuyog nila si Hesus diri sa Ebanghelyo, nisyagit sila kalisang kay ang bawod dagko kayo ang sakayan hapit na mapuno sa tubig. Pero si Hesus nga nag-agad sa kabubuton sa amahan, natug ra. Ngano mang relax man kay siya. Kay gasunod raman sa kabubuton sa Ginoo, wa man maghimog iyang kaugalingong standards. Tanawa ka mong gahimog standard. Gusto gyud mo nga duha ra kabuk inyong anak, kay haron gyud daghan mo kwarta, nya makapa-eskwela gyud mo sa inyong anak, manindot gyud ang inyong kinabuhi, makapamalit mo mga gadgets, kay arang-arang sa kagtrabaho. Unsa may resulta? Inig kamabdos sa ikatulo, maratol. Unya usahay ipa-abort pa. Murag yug ang kadto na lang yung duha nga naguna, mao na lang yung importanteng bata, kaning ikatulo wa na ni kapuslanan. Maratol. Hala, nasip ka to. Ingon sang bana, ingon ka kay kuan ka, sip ka to. Wa di ka mo inom des pills di, limot ko nga. Nagkundo man ka ato, nabuslot. O nahalos. Ratol. Di gyud kaingon, ay salamat, nabuntis na sad ko. Praise the Lord. Grasya nis Ginoo. Ana. Ilingay mong tupad. Lagi ka ng babae. Ing na, okay ra nimog mabuntis ka karon. Na. Sige na. Okay? Nayuban diha kanang wa gyud ka panganak, magsige hinaot pa unta. Ana, kay wa man maabot ang iyang standard. Ang iyang standard duha man kabuk anak, wa man gyud ka panganak, hinaot pa unta. Pero inig panganak ang nagduha, nya ingno nimo, okay pa nimong mamabdos ka. Ay simbak ko unta. Sige, di na lang ka mamabdos, mamatay na lang. Ay, unta. Ratulon, dili relax. Kay ngano man, nangangkon naman ta nga murag kitay tag-iya. Mao na inig pangangkon nimo sa imong naong nga ikay tag-iya ng imong naong, nya imo na ginang standard nga hamis yung kag naong, inig pangunot ni ana mabalaka na ka. Nya di gid na mangunot. Mo deteriorate man ginang naong. Kanang imong hamis nga naong karon 20 years from now, musugod naman ginagpamadlis-madlis diyang wrinkles. Punan pag inimog 20 years, awa na gyud, mura na ginagnangkang dunot. Nga nung mabalaka man ka, nga di man ikay gahimo anak. Di ba? Ako bitas una, sigihan kong saway, mubog ilong, piangag ilong. Nabalaka sa ko, hala inat, kinakos akong ilong. Hantod, nangasunggo na lang kung sige yung inat. Wa gyud mo taas. Pero pagka apil na nako sa Legion of Mary, sige na mig pamalandong anang kabubuton sa Ginoo kay si Maria, magsunod ragis kabubuton sa Ginoo, nakarealize ko pagka-college na nako, kapamalandong ko, ngano man tuod nga mabalaka mo ko aning akong ilong og sawayon, nga di man sa dakoy gabuhat ani. Nganong mabalaka man ko ni akong naong ingnon kong batig naong, kay doon naman sa ko'y gipanguyaban sa una, nga giingnan ko, wa ka mauwaw ng imong naong, kabati ni mong naong. Mura sa kong nakaingon, ba ngano wa man sa ko magwapo? Ana, ngano man dahil sawayon kong bati kong naong, di man sa ko'y gabuhat sa akong naong.
Di ba? Naataan ng kinaiyaha ba? Mo na halag yun, effort yun, maayo, effort yun. Nga ang akong naong nga brown, ako gining papution, kay gisaway ko, nga lagom kog naong, nindot ginang puti. Ika day gabuhat na ng imong color. Ika? Di, oy, ang Ginoo, relax lang. God is in control. O giunsa man ta pagbuhat sa Ginoo. God created us out of love. Each creature, the smallest to the greatest creature, is made by God out of His infinite love. Genuine love. Out of love. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma way katapusan. Sige ra gina siya hatag ngano man way katapusan iyang gugma. Sagdi lang og bati kag naong para sa kalibutan kay ang gugmas Ginoo nimo way katapusan. Kung kanang iyang gugma, kanang gugmas imong bana natapos na kay kadto ra yung hamis nimong naong iyang gihigugma nya karong 30 na mo katuig kapin 40 na mo katuig kapin sa inyong panagtiayon din aga na siya muhikap nimo din aga na siya muhalok nimo kay adto na magsigig tan-aw sa silingan nga 18 anyos. Sagdi lang ang iya ra ng gugma mo'y natapos pero ang gugmas Ginoo nimo permanenting present. Lingay mong tupad na don't worry, gihigugma ka ni Lord. Sige, ingnan. Kanang imong bana, nga di na mo text nimo, nya imong textan, di yun mo reply, nya inigtanaw nimo dito, busy kay sigig tulpok sa cellphone, pero wa jud ka texti, di gani mo reply, pasabot ana, tuan na silingan ni text, ayaw ka balaka, kay ang Ginoo nahigugma nimo. Ang gugmas Ginoo mga igsoon more than enough of what we need. Ayaw pangitag gugma ng imong tupad, ayaw pangitag gugma ng imong silingan kay mga buangon na ang gugma ana dali kay matapos. Kanang imong asawa magparaig-paraig nimo basta ting sweldo, ayaw salig ana. Kay inig hupas anang imong sweldo, singhag na sad og kasaba ang isulti ana. Kanang inyo mga anak na magsigig paraig-paraig haron tagaan dayon nimo para pangpalit og Jollibee, pangpalit anang milk tea o guban pa mga gadgets ay kumpiyansa ana kay iniguman imong hatag libakon pagkagunay ana. Ako kaning ako mga staff dinhi di jud ko mo kumpiyansa ana nila. Mbot lang kinsa kay kasaligan ana. Muna nga ang ako jong buhaton magsige ra jud kog higugma nila. Ang atong buhaton imitate the love of God. Sige ra jud higugma, ayaw na pagpangita og baos. Og imo nang buhaton, relax kay ka bisag maglinog og magbagyo. Unsa may resulta? Matuog ra gyud ka. Kung ang imong bana dili na mo pauli, matug ra gyud ka. Kay ngano man kung namatay tong imong bana, naapay daghang bana nga moabot. Imong asawa masakiton, na cancer, ayaw patambali. Ingna relax lang day. Relax lang. Mamatay ra lagi ka. Pero ayaw ka balaka kay ni kamatay nimo dili na katapusan sa imong kinabuhi tuapay langit. Unya ikaw mabiyudo ka, don't worry, napay daghang asawhononon. Ano? Ingka unya ilisan ko nimo ay kabalaka kun malangit tang tulo dili na ta didto asawa og bana managsuon na lang ta. Di ba? Amoy mo din imong asawa, oo bitaw no. Praise the Lord. Atog din mong asawa, wa magpakimo, aog mapatay. Namoy gasto, wa. Oy, abot pa din pangayog gasto pa din. Nagpakimo ko, nagpadialysis ko, mauni among bayron nun, tag 20,000, tag 15,000, tag 50,000. Ya ako,
pangayuan diri, lisod bang tagbaligya ani atong slot gani. Apiki itong halin. Onya pangayuan pa, David tadi sa ko mo reklamo ana. Pero ang ako ba, nganong magkaratul-ratul manggitag sigig pangita anang kwarta para ipaayo ani atong lawas, nga kining atong lawas inig kamatay ani, tuwa may daghang lawas nga gihimo ang Ginoo para iilis ani. And that is the glorified body in heaven. Ano maratol man ta? Kanang inyong anak dili mo eskwela, porting tapulana mo eskwela, nganong pugson man nimo? Padua ala nag-computer. Karon malipay na. Total, mamatay raman gina. Di ba? Mahadlo ka, sus, kamo, o di mo eskwela, unsa kay inyong kaugmaon. Kay unsa man gid ay kaugmaon nato nga mga matay raman kita. Mamatay gid mo sa gutom, di na mamatay sa gutom, mangawat ra na. Nya kay nangawat man gipusil, patay sa pusil. Wa mamatay sa gutom, patay lang yapon. Pero ing na pagsulti, kanang imong pagtinapulan, sala na dong, sala na day, maimpirno gyud ka ana. Ayaw diha hunong sa kamatayon. Nga naman, ang kamatayon di man amoy katapusan. Si Jesus diri sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan, nagpakamatay siya pero nabuhi. O kinsa sa tong mo sunod niya, kinahanglan sad magpakamatay aron mabuhi. Na ay sunod oy, anha raman ta magsintro anang kamatayon. Kamo pagkugi gyud mo kay di mo magkugi, patay gyud mo sa gutom. Ngano man day mamatay sa gutom? Ngano man day? Do na pa may sunod. Ing na hinoon kanang inyong pagtinapulan, kanang inyong pagsigilag higda-higda diha nga di gyud mo trabaho, sala na siya og makapaimpirno na. Kanang inyong pagsigig premarital sex, dili na maoy hinungdan nga mo ingon ka, ayaw gyud mo mga kamong mga bataa mo, high school pa mo, college pa mo, ay gyud mo pag uyab-uyab kay di gyud mo mulampos og eskwela. Sayop na kay ako elementary pa lang nanguyab nako. Napu kabuk akong uyab, nilampos kog eskwela. Hangtod karon nguyab, di na wala ko manguyab karon. Manguyab lang yapon ko para mo palit og slot. Ako mong panguyaban ha. Now na tog mo sugot ba mo? Sige. Ready? Go. Pwede palit mo og slot. Ang atong SBF dag na natay halin nga 26,592 ka slots. Naapay 33,408 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Para nis atong kumbinto. Atong kumbinto nag-anam nagkahuman. Wala pa ta makahumag bayad. Mahuman igpalit ang maong mga slots nga 33,408 ka slots nga tag 500 pesos makahuman sa tagbayad sa atong mga bayronon diha. Naatay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Na nasa tay 72 ka 16 slot challenge nga atong nadawat. Atong pakpakan ang atong mga namalit. Nya dito sa Skapilinya si Mama Mary naghangyo sad nato, pinaagi nako nga pamalit mog slot sa MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Nanatay halin nga 2,738 ka slots, naapay 3,262 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Nya natay 20 slot challenge ani, kay naaman ko'y challenge sa akong anniversaries pagkapari kagahapon. By the way, salamat kayo sa tanang nitambong sa among anniversary dito sa seminaryo. Nagmisa ming 11 kabuok. Ang akong mga kauban sa ordination nga nag-celebrate og 20 years anniversary kagahapon, sila Father Mar Balili, rector sa Seminaryo Mayor de San Carlos, si Father Jojo de Aquino, naaron dia, team member sa Lahog,
si Father Edgar Sondo na diha San Fernando El Rey, si Father Morpheus Arsonas na sa diha sa San Fernando, nya tuas Danau si Father John Almasol, nya diha sa Basak Mandawi na si Father Lito Peralta, dirito kagabi isad, nya sa Talisay na dito si Father Roger Piloton, sa Minglanilla tuwa si Father Roy Bukag, sa Asturias, Santa Lucia, Asturias, tuwa dito si Father Chris Amores, nya sa Santa Fe, tuwa dito Parish Priest si Father Dave Villasiran. Malipayon ming nag-celebrate kagahapon sa among 20th anniversary. Nya gabi dinhi daghan kayong tao. Horot in taong pack meals. Bitaw, daghan pa sobra. Salamat kayo. Nya tungod aning 20 years akong gipasanginlan si Mama Mary man gyud nag-imbitar nako nga mapari ko. Nisod ko seminaryo at age 31. Na-ordain ko pagkapari at age 40. Karon 60 nako. 20 years. So kinsa tong nalipay nga ako nahimong pari og niabot nag 20 years, kamong nalipay palit mo labing minus usa ka slot sa MMHD tag 1,000. Gilingya imong tupad ing na nakapalit na ka ana. Nakapalit na ka. Og wa pa gani karon palit na mo. So naa sad tay 20 slot challenge na nasa tay nadawat nga unom ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang nihatag nini. Salamat kaayo. Available pasad ang atong DSAP. DSAP, ang atong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Niabot na nig 198 ang atong DSAP para ni sa atong pagtuko diha sa Columbari. We are now in the final stage sa paghimo. Naghimo na ta sa building plan kay maunay atong isubmit ngadto sa office sa sana it's LURD mana para matagaan tag license to construct and to sell columbaris. Hopefully mahumana nato soon. Ato sang pakpakan ang namalit og DSAP. Praise the Lord. Ana. So mao ni siya ako ning gi-announce kay ngano man gugma nis Ginoo ang gipaambit sa ato mga isig katao. Nya kay gugma mas Ginoo ang nagpaambit sa dani punon sa Ginoo sa iyang mga buhat or mga gugma, mga grasya. Mo na makaparelax nato mga igsoon. Kanang magsige lang gitag paambit, sige lang yung share. In my 20 years sa akong pagkapari, I always observe anang 3 evangelical councils. Gitawag na namog vows. 3 vows namo nga mga religious, pare o mga madre. At least naami aning tulo. Poverty, vow of poverty, vow of chastity, vow of obedience to our superior and to God. Naningkamot ko ani bisag na ako'y ginagmayng mga failures o ako gyung napamatud-an sa akong kinabuhi makaparelax gyud. Wa na ko'y kwarta. Na masa ko'y vow of poverty. Okay ra, way kwarta. Nya kanang masakitan ko kay na ako'y maibgan nga babae nya ibog sa siya nako. Nya di man pwede di maghilak-hilak ko. Sus, bakit ngayon ka lang dumating? Mga inana ba? Kadaga naman ko nihilak ana, nya mingon ko, para gid ni sa chastity. Di ba? Di sad biyataw sayon sad. Pero ana gyud, nya sunod obedience kanang tagaan kog assignment. Gusto pa unta ko anhi nga assignment, balhinono na sad ko dire. Ingno na sad mi, balhinono na mo padirha. Yay, kanindot po untang ipabilin sa San Vicente Ferrer. Balhinonon man, obey. Gi-assign kog prisuhan before dire, way kolekta, obey. Pag abot sa dire, daghang kolekta, obey. Ana,
Nya unsa may akong giobey kay daghan na magkolekta ang poverty. Aron mapobre, i-share, ipaambit sa katilingban. Ug mao na ning nahitabo sa atong parokya karon. Out of my vows.